Okay mga kaugpong, karong hapuna akong saksihan ang isa sa pinakamakasaysayang pamilabong ng siyudad sa Digos, inaugurasyon or turnover ceremony sa mas ipanindot o moderno, limpyo, humot o bagko sa Digos City Mega Public Market. Balik ko ninyo kung sa pinipanindot sa City Government of Digos, pinaagi sa leadership ni Mayor Joseph Caris. Let's go! Palengke kay labi na karon nga limpyo kayo, maayo kayo tan-awon sa mga tao, sa dili na hubaw. Ang usay mga baligya dito eh? Bariles. Bariles, so nagka-gusto din eh. Naisa. Ang iba sila may gusto pasalamatan niya na improve ang itong baligya. Number 1, si Mayor Joseph Caris. Okay, sige. Sa Hulagway ito sa second floor, ikaduhang andana din sa new Digos City Mega Public Market. Let's go! So mapansin ninyo ang hukbong na ay lagot kayo mga salabat dito sa babaw. Dili na igang. Oo, so kung mapansin ninyo namo diri sa babaw, even dito silong, dili na siya alimuot. No? Labi na ni nga nagdala og hangin. Open kay siya. So makagawa sulod yun ang hangin dito. Ang mugaway, presko ang hangin, dili igang ang atuang baguban. Sa itong pangutan-on mga kaugpong, kaning usa sa nakakiya sa isa ka pwesto din sa second floor. Kung sa'yo imuhang kahit karoon pa niya, pag-una na ito ang palengke. Hindi kayo dito kayo, kaya nakastar naman. Ito rin sa una. Dapit. Ito rin sa una. So, dili lang kay kamo ang mga beauty salon din ni ma'am, dagan mo sa organize tanan yung isa kung gusto magpagwapa, kung saan ka lang din. Sige, invite ang itong mga leksyonan mo kung gusto magpagwapa sa manimo na kung saan ka lang din. Kung minsan itong gusto magpagwapa, doon lang mo dito sa Cinderella Beauty Salon. 100%, 99%. Magwapa dito. Magwapa dyan. Thank you. Salamat kayo. Salamat. Makita po ninyo ito palengke, gawas nga ipanindot, daghang suga, nindot ang disenyo, napag yung mga CCTV, ipang-install ng mga CCTV, tanaw na ito dito. Diri nga side po eh. Ay nyo ah. Kung saan na inyo ah? Mga sari lang po sir. Sige, kung saan taga-asa tagad. Ako rin si Renzo Gonzales, sir. Taga-asa ka? Taga-Tinda Playa. Tinda Playa. So nakapusto ka din eh. Okay. Sa second floor. Kung saan yung mga brigade eh? Mga ano siguro sir? Mga batsoy, mga loli,
Supang merinda, kaon, pabugnaw, ana, laras tanan. Unsay imong kasulti Brad na nindot naman kay itong palengke ron bag-o. Tapos unlike aside pag ana sir, ano pag ang amuam rin. So kanang ano gid kayo sir ba kanang makatarunganon gid kayo tapos kanang makaingon jud ka nga wow jud basta gamay lang jud kayo na arkila as in. Murag makatabang sa pobre dito sir. Ayan, tama gyud. Kani pag yun ang pag-manage ani, ang mga tao musaka gyud kay daghan diri ang mga pwede nilang anhi. Oh yes sir, nagod tanan. Kaon, mga lingaw-lingaw. Lingaw na din unlike before man good, mingaw kay ng second floor. Diba taga Digos man ka. So kani ma-manage sa gyud yung sakto. Pati sa ibabaw sigurado gyud nato kadaghan ang mga customer nga musaka. Pasalamatan niyo ako si Mayor Joseph Portes Gagas jud. Salamat jud kayo sa iya mga opportunities sa mga pobre labi na sa mga vendors na nakahatag jud sa mga og kanang kalipay o kadasi sa kasing-kasing jud nga as in nga nindot jud kayong iya mga programa sir as in local. Wow jud kayo, wow. The best. Thank you. The best jud. Sige. Agianan diri. Ang diri lang siguro sir, diri patuloy. Patuloy diri ang nag-isa. Bangko. Usog gini. Thank you sir. Dami ang kon, tiplada. Pares overload. Naapoy imong ani nga makita nato mga kan-anan. Mapapicture na nimo siguro. Ano, walit ra man din. Kumbaga order ka kilid-kilid bisag asa ka mo order. Na lamisa. Sige. Order din eh, pwede ra makaon din eh. Okay. Gusto mong mensahe sa mga bati. Nindo, bibo ng palengke. Asan ka dati nag-gusto? Sa Tilong. Kay Dok lang sa iyo. Ay salamat kayo sa mga opisyales, sa Taga Jose, sa Mayor. Salamat ninyo. Ako ng palengke. Igang bang palengke? Igang? Igang pa kahit wala pa may kurente. Bisa mo ako interview na ni. Sige. Apa ni dire? Sa itaw ganing floor, sa itaw ganing sa kinasunan. Kinasun, dire na mo makita ang tahong, lokot, gusto, mga klase-klaseng kinasun, og imbaw. Ang among alang yung hangyo nga ang katingana na mo sa amuang tahong, og hugasana na mo, ma-plaster me, aron mahiluna pod ming nanindag kinason, dili na pod mi magsamog-samog no. Unya malimpyo na pod atong palengke. Nanghinaot ni padayon, nagyud diri kay gwapo na kayo among ang palengke. Ay, padayon oy. Okay. Salamat kami o sa tanan mga kuan diri sa palengke, labi na kang Sir Igos nga mo'y nagdala diri sa mga public market. Daghan kay salamat. O say mga pamagi para ma-maintain ang kahinlo sa atong area. Puso na mo among basura. Ang malata o dili malata para hapsay ang dagan sa amuang pagnegosyo diri sa public market. Wow. Bantog ra di katingala. Pon. Sige.
second floor gyapon ka sa to ang ipanindot na Digos City Public Market. Unsay mga sponsor nato ni Customer ni pero customer? Unsay inyong gi-order? ko nakuha ka tong blueberry nga kuan, fruity. Na tilawan na nimo? Yes, very kuan siya, very lamig kay siya niya. Affordable na pin tayo. So, kamo mga viewers, come and visit na sa Uncle Brew. Natilawan na nimo tanan? Super natilawan tanan. Lamig jud kayo. Una, pasalamat din ko sa Ginoo nga nakaplaster ko karon diri o unta nagabang mga kailan na mo sa wala pa na kailan na mo adto na mo diri sa Uncle second floor sa Advance Convenience sa Mega Market. O sa may itong may pang-serve diri sa? Nami diri mga ice coffee, mao pa na available na mo kay wala pa mi ka serve og hot pero nami hot brewed lang. Sige, si ma'am. First of all, thank you so much, Mayor Joseph Portage Cagas, sa newly renovated Mega Market. And of course, sa Ginoo, sa paghatag og kaning kusog and tanan, everything. So we offer this all to Him. Mayong hapon, Bigusinyos. Napakita na nato tanan ang mga kausaban sa ato Mega Public Market. So, lindot na kayo. Ang mga development, karong adlaw pod gi-turnover na sa mga opisyales sa City Government of Digos ngadto sa mga negosyante. Dapat ampingan kining propiedad sa gobyerno tungod kay kamo ang gitagaan o oportunidad sa kadaghan sa tao dinhi sa Digos City. Kamo gyud ang gitagaan og swerte kayo tungod sa kabaguan og nahatag na sa inyo ang nindot kayo nato nga public market. Taga Digos, mga katawhan sa Digos, mao ni ang gasa ni Mayor Joseph Cagas ug sa tanan nga mga opisyal diri sa atong syudad. Salamat po mga